Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis ug sa tanan nga naglantaw kanato naba sa Facebook ug sa mga pamaagi nga himan karon aron kining atong Sibya mahiabot. Ako pong timbaya sa tanan nga mga doctors, mga nurses, mga midwives, mga barangay health workers, hinaut-unta nga kamo gipanalanginan sa Ginoo. Kini ang inyong magbalantay sa pagtuo si Arsobispo Martin Sarmiento Humuan. Ning adlong Miyerkules, Pitsa 6, 2020, ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Unya si Jesus misultig kusog, ang nagatuo kanako wala lamang magtuo kanako kundi kaniya usab nga nagpadala kanako. Mianhi ako nga kahayag sa kalibutan aron ang tanan nga nagatuo kanako dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe og dili magtuman niini dili ko hukman. Mianhi ako dili aron pagsilot sa kalibutan kundi aron pagluwas niini. Adunay mosilot niadtong magsalikway kanako ug dili modawat sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti mao unya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton kundi ang Amahan nga nagpadala kanako nga mao'y nagsugo kanako kung unsay akong isulti. Ug nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon. Busa ang akong gisulti mao ang gipasulti kanako sa Amahan. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Ang atong yung ebanghelyo puno gyud kayo sa mga pagtulunan, maanindot gyud kayo ang iya nga gihatag kanato aron kita madasig o magiyahan sa tong adlaw-adlaw nga pagpuyo labi na ining general community quarantine. Ang uban di ay din sa Sugbo, kuan pa di ay og sa Luzon, napaday sila sa enhanced community quarantine. Mao na nga maningkamot gyud nga magpabilin din sa yung tagsa-tagsa ka panimalay aron mawala gyud kuno kining mao nga sakit. Pero ako yung usbon, asa man gyud ang values sa atong gobyerno. Tungod kay God first in everything. Mao gyud unta kana ang ato nga hunahunaon. Pero ang mga lugar nga general community quarantine gidid-an sa paghimo sa santos nga misa nga adunay daghang katawhan. Tinuod man na, di ba magmisa mi dili man daghan kaayo karon. Tungod kay nag-observe man kita nining gitawag og proper distancing, wearing mask, and then naghugas gyud sa alcohol. Pero gisanta sa atong gobyerno, gisanta sa atong mga kadagkuan ang pagtapok aron pagpasalamat sa Ginoo ug paghimo sa santos nga misa. Pero ila nga gihatagan og kining pabor ang sugal nga mao ang pugo aron mapadayon ang gambling asaman ang balyo sa ato nga gobyerno. Kung kita mo ila nga ang Ginoo maong sukaranan sa tanan nganuman nga ila mang gipahunong ang mga dili man nila pamisahon pero ang illegal ang mga gambling ila mang ipadayon. Naglibog jud ko sa values sa atong gobyerno karon. Dili na pro-God, pro-gamblers, ug dili maayo. Kay kini makadaot, ang gambling makadaot gayud sa values sa atong mga kabatanunan, sa ato nga mga katawhan, tungod kay kini, magdalaman ngadto sa lain nga mga bisyo, nga mao ang prostitusyon, mao ang kining pagkuana ng mga illegal drugs, unya labi na gayod sa uban nga mga kadautan. Muna nga dili gyud maayo ang gipakita sa gobyerno karon nga gidid-an ang mga kaparian nga mumisa nga daa ang katawhan pero ilang gipapadayon, ilang giablihan ang gambling nga mao ang pugo. Unya ang ato karon nga ebanghelyo gahisgot ang nagtuo kanako ug ang mituo sa gipadala kanako magpuyo sa kahayag. Nindot yung gayo, nga kung muila kita nga ang Ginoo pinadala sa Amahan,
kita di ay nagpuyo sa kahayag. Kung kita di ay mutuo nga si Jesus, mao ang Dios o Ginoo nga maghatag ka natong kinabuhing dayon, nagpuyo day kita sa kahayag. Kung kita miila nga importante si Jesus, nagpuyo day kita sa kahayag. Sato pa di ay kadto di ay miila nga mas importante pa ang sugal, ang gambling, unya ilang giablihan ang pugo, unya ilang gididaan ang magsaulog sa santos nga misa nga naa ang katawhan, wala day sila magpuyo sa kahayag. Naa sila sa kangit-ngit kay una sa tanan ato yung mahinumduman. Ang atong Ginoo na suko sa diya nga ang templo gihugaw-hugawan sa mga tao ug iyang gilintuwad ang mga sugalan ug uban pa nga mga anaa sa templo. Mo na nga gihisgutan gyud dinhi ang naa sa kahayag, mituo kang Hesus ug mituo sa Amahan. Sa ato pa di ay kung ato gyud nga gihatag priority ang Ginoo, nagpuyo day kita sa kahayag. Hinaut-unta nga ang asawa, banag mga anak niining sa uban nga anaa sa enhanced community quarantine, nagpundok gyud mo ug nagampo nya inyo gyud nga ipadayon ang kining pangamuyo sa pamilya, unya nang luhod gyud mo og nagampo sa Santos nga Rosaryo. Karon biya bulan biya ron sa Mayo, ug ang bulan sa Mayo mao ang bulan para kang Maria. Muhalad kita og bulak, unya magampo kita sa Santos nga Rosaryo. Mao jud kini ang bulan nga atong itisok sa alimpatakan sa atong mga anak, nga ang bulan sa Mayo, bulan sa atong inahan nga mao ang atong Mama Mary. Unya maghalad kitag bulak tungod kay ang bulak timaan man sa gugma, o magampo kita sa Santos nga Rosaryo. Bulak timaan sa gugma. Ay ikaron pare kanang imong natagan og bulak ang imong asawa, labi na panahon sa iyang birthday, tungod kay ang bulak timaan sa gugma. Pero ayo na ng plastic pare. Kung imong tagaan og kining bulak ang imong asawa, ayo ng plastic, abi nakaha plastic ang imong gugma. Pero importante mao nga mihatag kagayod og bulak, kanang bulak nga maputi timaan sa kaputli sa imong gugma, kay mo kanay nindot. Ngita gyud rosas diha nga dunay pink napoy puti. Bulan sa Mayo, bulan sa mahal nga Birhen Maria kang Mama Mary, bulan nga kita muhalad og bulak sa mahal nga Birhen Maria ug muampo sa Santos nga Rosaryo. Pagka nindot ka no, kun diya sa panimalay naa ang inyong ritual sa pagdala sa Ave Maria, kunya naapod ang paghalad sa bulak, kunya naapod ang pagampo sa Santos nga Rosaryo. Ang nakaila kang Hesus ug ang nakaila nga siya pinadala sa Amahan, nagpuyo sa kahayag ug wala sa kangit-ngit. Sato pa di ay kung kita mituo nga si Hesus mo nga tong manluluwas, anaa kita sa kahayag. Kung kita mituo nga si Hesus mo ang sukaranan sa tanan, kita di ay nagpuyo sa kahayag. Unya padayon dinhi ang mamati sa kong mensahe og dili magtuman niini, dili ko hukman. Nindot kayo no? Kanabang bisan di ay kung dili kay ta mamati sa mensahe sa tong Ginoo, dili gyud ta hukman sa Ginoo. Pero importante gyud nga mamati gyud ta sa mensahe sa tong Ginoo. Kaya unsa may gisulti pag yun pagpadayon dinhi kay wala man ko muanhi aron paghukom sa kalibutan, kung dili wa ko man dinhi aron silutan ang kalibutan, apan miani ako aron luwason ang kalibutan. Nindot kaayo pero dili ta mag-abuso sa gugma sa Ginoo. Kita god usahay kanabitang abusado ra kaayo ta, nga kanibang taong abusado sa inom, abusado sa kaon, mamatay gyud tag sayo. Noon di gyud ta no, di gyud ta ka control no sa tong kaugalingon. Pero importante nga dili gyud ta mo abuso. Kay kung mo abuso ta sa tong kinabuhi, inom lang ta, kaon lang ta, wala tay pagkontrol, dili gyud maayo sa atong kinabuhi. Nga ningon siya nga kining nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag kinabuhing dayon. Sa to pa di ay gikan sa pagpuyo sa kahayag, unya pagpuyo nga ang Ginoo gugma nga wala maghukom sa kalibutan,
apan iya kining luwason, iya pagyapon nga gibalik nga importante kaayo nga mamati kita ug mutuman kita sa sugo sa akong amahan. Ang mamati ug nasayod ako nga ang iyang sugo maghatag sa kinabuhing dayon. Sa to pa di ay tulog yun gay gihapon kapunto ang ato nga leksyon nga madawat dinhi. Una nga si Jesus mao ang kahayag. Ikaduha nga ang kalibutan dili silutan sa Ginoo kundi iyang luwason. Ikatulo nga importante kaayo nga kita mohimo sa iyang sugo tungod kay ang sugo niya maghatag og kinabuhing dayon. Remember the 10 Commandments. Unya hinumdumi usab nga kini gihimulag duha sa atong Ginoong Hesus. Gikan sa napulo ka sugo o gikan pa sa 613 laws sa karaan nga testamento tungod kay ang napulo ka sugo gibahin-bahin na pud kuna sa mga Hudiyo ngadto sa 613 ka mga balaod. Pero ang atong Ginoo mihimo lang anig duha ka balaod ang sugo nga mao ang higugmaon ng Ginoo o higugmaon ng atong isig katawo. Usbon ko tulo ka pagtulunan nining adlong Miyerkules Mayo 6, 2020 din iya gyud nga giklaro nga ang mutuo kag Hesus nagpuyo sa kahayag o ikaduha nga importante kaayo nga kita muila nga ang kalibutan wala siluti sa Ginoo tungod kay gihigugma sa Ginoo og kini iyang luwason ug ikatulo nga kita mamati og mohimo sa sugo tungod kay kini magdala sa kinabuhing dayon. Igsuon ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang hayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo. Sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Ako gyapong balikon ha. Naa kita sa general community quarantine, pero bisan pa ni ana gitatagan gyapong bili ang quarantine o ginaot unta nga ang mga pamilya ana gyapon nagampo, nagpadayon sa ilang mga ritual pamaagi aron masuod gyud ang Ginoo. Hinaut unta nga nining bulan sa Mayo nga mo ang bulan sa paghalad og bulak ngadto kang Mama Mary og pagampo nga mahigtanon kang Mama Mary sa Santos nga Rosario ato kining bansayon diya sa tong tagsa-tagsa kapanimalay. Ang Ginoo uban sa pangaliya sa ni Birhen Maria nga atong inahan nga atong gisangpit nga Birhen sa kuta magapanalangin kanato sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.